Good morning! Madsang buntag mga kasimple. So karon guys, alas 10:47 naman sa buntag. Wadyo ko ka pa misbisa buwak kay mata ko udto na. Udto na ko ning mata. Naligo ko. Mahaw, masod baboy. Basta naghanap ko gikuri-kuri. So ako kapamubo sa among buwak karon. Pero gahapon sa hapon nakapamubo ko. Ang gibubuan ra gud ala ang orchids di ay wa ko nabubuig hapon. May plano magud na mamubo ko karon. So amon din ho. Mo ko kamatag sa do. So ako ka pamubo kalata. Sige na lang ay hindi ang pud init kaadto karon. So buhay na buhay ang aho ang baguman. Di mo ko pahilwas eh. Unsay nga na bagong bilya. What? Bumbil oy bumbil kapuya oy. bagong bilya ay da bumbel oy bumbel mao ni si Za si bumbel kung wa pa rin ako gibubuan gahapon tuyo na tuyo to di ba ayan si bagong belya nanapoy bagong gitanom si mama lain na siya buwak so kinsa ni mga bumbel dia panghatag mo kay mong itanom bagagnaw. Mo ni siya guys. Buti na lang pamukbo ko gahapon. So gwa pa rin bubuig gahapon. Dili ni ingon ani ang buwak niya guys. O di. Unsa may mohang tuyo? Haba diya? Asa maga? Unsa may mong tuyo nga nag-vlog ko diri maapil kag vlog? Apil ba kag vlog ko tingting? Si kutingting nga paraygon guys. Naa kutingting paraygon. Kuting. Naog dito ka pungutan nimo oy. Naami ko andirib guys oh. Kalatsutsi. Kalatsutsi asa ra man to si. Na si kalatsutsi. Ha. Si kalatsutsi. Kani nga buwak guys, tanom ni mama. Nya ho na lang gikuan. Ho nang gipadayon ba nga ang ginabisbisan na kay samot na karon presang inita. Nya. Mo lagi to nga musugo kong mama nga diri tanom luyang mama eh. Kadi man gud ko kabuhian. Grabe to magtanom ko guys. Unja. Kanang unsay nga ana magtanom ko. Di jud mabuhi umatay jud si Ja mao na nga ug nakoy gustong itanom si mama ang sugoon kay manggibuhian mas mama mo lagi to nga niingon tong mananambal na ba nga daghan kay babag sa kamot so magpakudlit ko dapat ginadaghanan ko ditanan sa kamot kay daghang babag so kung buhi pa si papa ray magkudlit na ako unsa wala na mas papa nibiya naman namo kuha naman siya ni Lord. So magharaw-haraw pa ko ron o kinsay mo kudlit na ho. Naman kuno anang hinlayagan ilawod na mo kudlit nsa bag umang kuno nanganak. So hulaton lang ni namo kung kuan kanus asya pwede mo kudlit. Magpakudlit ko. Kay arong mga kudlitan na silang tanan dirang nagbabag sa kinabuhi char. Ang akong orchids guys katong hinatag sa akong gagaw ba gabok naman ko to siya kahoy so ilisanan siya kahoy guys pero wa man lagi ko ikailis botong haorang gipadayon ang ijahang kanang kuan ijahang stand karon gigaid na among iro diri kung gigaid ba kay ha man ang murag ilugway man na siya hug mahapon kay arong tipod si Zaburing ba silang duha wa ba din nila haraw-harawa derhi oy Ginoo ko naaw tanawa wa ba din nila haraw-harawa derhi hala sige kay gipamutangan manggud po din hog itlog unsa ang itlog wa pud hog isabunan yugasan ra hog tubig ja karon siguro na sila nabahuan dire gipangkuan nila di ang itlog ani gihurot nagkaon kanaon na nabali si Ja
Nabali si sa luoy kaadyo ang gamot ni kuan na lang. Wa jud ko kakuhag kahoy nga iilis in town. Gihatagan mo gud kuan ni sa kuy kaagaw dana ning stand. So ako pud in town wa pa koy kailis, giagwantahan ra pud naho. Gipanglabay naman gud ni sa iyahang kuan. Sa iyaha kay panglabay ni sa iyaha kay kanang nagdubli na ba? Mo ni nga iyang gihatag sa ako kuan sa dang stand lagi. Nadis ma'am, naday kasud sa galingan ma? Ma? Naday kasud sa budiga? Bisa mo ka? Muka jud ni muting oy. Naugkaw. Naug kinaglag ko bagkon ta karon. Paray gun kayo ning hamong kutingting oy. Ka naog na kaw kay magbuwad ming maghumay. Maghumad mi ni mama. Mama, kaw na. Daghan kag balhiba. Ang curly hair ko is buhag-hag free na ko dire. Hilom ay, utrupog ka sa baan diha. Kuya okay ko. Uy, naman hong kurungkong lagi. Doduwa ra ko tingting kong ha. Doduwa lang ko tingting. Kong, doduwa mo ko tingting ba dali? Da ko tingting oh. Ko tingting, doduwa mo ko tingting kong. Dali na kong, doduwa mo ko tingting kong. Doduwa mo ba? Na, doduwa. Na. Na, doduwa. Ayaw tinuda ha. Ayaw tinuda si kutingting ha. Na, doduwa mo. Ayaw liuga si kutingting kong. Anong liug may mo pa akon? Nagibaba na yun noon. Na, doduwa mo. Ayaw tinuda ko tingting. Patay ko tingting loy kayo. Na. Wakaapas. Wakaapas si Kongkong. Tikongkong. Alikong. Tikongkong. Papirongkong. Naibuwak di rin ni mama guys. Nindot siya guys. Char nindot. Ako na po ginindutan guys. Kani siya nindot na bantan ni buwak eh. Tulog ni mama. Ay gipang pulungan ba? Tada! Na-ora siya guys. Ang buwak ni mama. Oh, naanapod ka pad. Hilom dia oy. Mukha oy. No guys. Ang buwak ni mama guys. Kung kurong kung. Na among buwak guys kay kuan ba kanang murag iyang beauty niya murag kana bitong kuan jamuk-muk lang siya nga buwak kanang bitong murag ipanglaba kana bitong mga nilabay-labay ra nga buwak feeling ko ana siya ka ordinaryo nga buwak guys pero ganahan ko sa iya ha mga flowers mura siya kanang kuan bitaw guys kana bitong ipanglabay ra kana bitong mga reject na kanang basta mga something nga kani siya guys hapit na po siya mabuwak nindot ra ba po di siya buwak guys makakita ra niya mga ni puhulong mabuwak na ni sidya kani sidya buwak na siya puhon o kani sidya kana sidya dili siya mabuwak guys pero puwa siya sa ibabaw pupuan ni siya niyang katunga niya pink something ingana something nga ingana siya ug katong mga orange ni mama mga ani nga buwak mga ordinaryo nga buwak diba kani pud oh kanang
wa na jud ni mga kuanon pa kanang reject siya nga mga buwak baka na bitong mga inat sa puwera na kay syempre ang mga buwak karon mga nindot na. Pero kami kani siya unsay nga ani zinya man siguro ni bawo ni mama. Zinya kani nga zinya guys, plano na ko kami ni mama itanom dari dari wa pa magud mi coral guys sa mga balay namin sila coral si mama sa unang kuan ba nagguba mo ni coral na ni mama sa una di ba na mo ni coral nila nga nam tay wire pero mao lagi na nadugnas na ihang buwak guys, retired na ihang buwak, nadugnas na. Ha? Ang patin paruruhan o puro lipak kay laina po ni sa puro kanira gud ani dia pala en kanira di ani lain sa ato nawon man nami untong ito para sa una kutob didto wala pa tayo panuhol ako na may panuhol guys na may kwarta dia guys na may kwarta dia guys na may panuhol pakural guys paita sa din kinabuhi guys so may kwarta panuhol guys mga adyo may guys mag-aagnaw guys kore pangado dia tanawa guys mao ni siya si unsay nga na ni ma zinya ma zinya na kanina pwede na ni itanom ma anong hinog ikaw kung nibilibod din ha ma ay bilibod ba asa bilibod di ana turo kaya sagbot no sa paday ito sana di pa na yehen tanawa guys si mama namot pad sug ko aning mga pagtanom kay kontra gusto siya magtanom ani diri gitubo man ni siya didto sa moang amang pantawan kani si Ja unsa karon gusto ko ibalhin ani dinhi balhin dinhi anhin dinhi nga corner sa mong entrance gate sarot what oh my god wow ug na pa mi gate entrance man jud ni sa dinhi unja ingon kong mama itanom dirian jadi dito si mama kay kuno init kadto ko lagi na muubuan kada adlaw ma sige naglalis ni mama kay kung pwede pa lang ako imutanom ako ra goy tanom din ako manugo ni mama kay kaon man lagi nga di man jud ko kabuhian mo nga siya hang gisugo nga anhi dinhi itanom so nabuhi na siya guys nindot na ni siya puhon inig dako kay mutaas man ni siya unja ang katunga ni sa pink ang katunga puwa kaning dahon niya ba guys kaning dahon niya ang diri dapita puwa unja diri puno ang pink or puwa diri puno ang dapit unja ang diri tumo may pink basta something nga ingana magtunga iyang color inig dako ani pero di siya mabuwak guys makit-an ra ninyo puhon inig dako ug maora to siya guys kay murag taas na kaya akong vlog ug humad namin ni mama guys kay wa na may bugas wa na pud may bugas charan nabalik man ko ana gibangan lang kanino hindi nabalik karumi ikaw video ay video kaya video si mama guys so ako isang guyuron guys video si mama guys
maghumad na pod kay arong naibugas. So, see you next vlog guys. Bye. Ingat. It's me, Simply Vizia.